Cebu City subsob ang monitoring sa epekto sa daotang panahon. Mga bahaunong lugar ug landslide gitutukan karon. Adunay live report si Femari Dumabok Fem. Yes, lakip na usab sa nakalerto karon ng kadagkuan sa Cebu City Government. Ilabi na ang Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council. Gani kaganihan ay nakahimo na sila og monitoring diha sa mga kasapaan ug sa mga landslide prone areas dinhi sa dakbayan sa Subo. Ug ning gigayuna lang ato ikauban ang chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council nga si Attorney Gerardo Carillo. Mayng hapon kanimo attorney ug kumusta na unsang alerto na ta karon na kaisa attorney? Sa baron, under white level pa lang ta sa atong alerto tungod kay layo-layo pa ang LPA sa Tua. Ang LPA padung man ngadto sa Luzon, touching Palawan and Kalayaan Island. Unya from today, tomorrow until probably on Tuesday, no, makasinati tag kanang mga ulan-ulan, but on the following day muinit na sa ng atong dakbayan. Ang atong gi-monitor karon ang mga kasapaan, no. There are 27 incident recorded today, and these are incident nga mga minor landslide, and 20 of it na-clear na nato, no, mostly na sa North Barangays, kunya diri sa South Barangays. So it was responded to by our teams, no. Doon na lang sa tayo na sinati, no, nga mga temporary power outrage, no, especially in the areas of Budlaan and Talamban, no. Unya atong gi-monitor, no, ang atong kasapaan, inigrais niya ilabi na karong kagabion, ilabi na kumukusog ang ulan, kay kusog man ang ulan noon sa atong mountain barangay. So we are expecting and monitoring this development, although di ta mo kumpiyansa, no, kay wa mo gud kay baw, no, because of the climate change. The climate will ultimately alter, no, as it goes through. No, sa pagkaron, we are strongly monitoring sa mga nagkalain-lain ng mga stations nato. Unya atong giawhag, no, ang atong mga kaigsunan nga mo report, no. Kaya so far ang atong nag-prepare ta mga evacuation center, pero wa tay preemptive evacuation. Preemptive evacuation kanang na-report na to nga doon na gyoy kusog nga ulan, ilabi na sa kabukiran, so we will impose preemptive evacuation. But doon na tayo mga areas nga doon na mga evacuees tungod kay recently there was a landslide, especially in Gila-Gila and Busay, and the fire victims tuag yapon sila sa mga relocation site. So ato ning giatiman. But ato sang giandam ang atong kaeskwelahan karon in the event nga mokusog ang ulan karong kagabion, we will be monitoring. All these 28 landslides recorded today, diha ni natabo sa Barangay Busay, attorney? Yes, in Barangay Busay, no. And then atong control base nagsiya pog monitor niini. Unya ang atong operation center, ang hotlines nato, they can immediately report, no. Morning 0932 537 unya 7770. Unya ang atong lain nga Opsen Center hotline 047-178 unya 8888 upat ka 8, no. Unya atong data management 0998-966-7572. Pwede sa directly mo dial sila sa 166 so that they can report, no, dito sa kabarangayan any incident and we can respond. Daghan kayong salamat kanimo attorney, especially ano no sa bakahatag og kanang impormasyon, especially katuon yang makasinati unya og landslide og pagbaha simbako lang attorney. Daghang kayong salamat ug may hapon, God bless. Maayong gabi natong tanan. Mo katualan no si Attorney Gerardo Carillo ang ato ang chairman sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Council ug mo sa Deputy Chief sa Gubat Baha. So mo katualan ang dili angay mo kumpiyansa bisan pa man karon nakasinati man taog pagpanagom do hinay nga pag-ulan pero matud pa man na sinati na gani ang ubang landslide sa ubang bahin sa bukirang bahin dinhi sa dakbayan sa Subo. Lan? Okay, daghang salamat, Femari Dumabok.